everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Pasaylo ako. Pero dili ka makapugon ako. Kinahanglan na magpalayo ko. Aron makaparog ko sa akong kaugalingong mga tiil. O kung mahitabo na unya ka na, mabalik ko nimo. Aron ipakita ko nimo nga lig-on ko. Og makamao ko maning kamot alang sa akong kaugalingon. Imo kong biyaan. Please, sabta ko. O please lang, ayaw ko pugni. Kay sabton ko ka na nga pagtabang mo sa akong kagalingon. Aron mamahimo kong responsableng tao. O responsable mo dumao niya ning gimugnat ang pamilya. Dili ko masugot. Dili ko katugutan mo biya ka. Please, sabta ko. Ngayon na ko dahil mo. Abi na kong mahal na ko ni Moral. Yes, gusto ka. Mahal na kay tika. Nakaduot na ang gugma mo nga rin sa akong kasing-kasing. Pero sa laing aspeto, kinahanglan sab nga sabton ko nimo. Lisod man ang sabton. Kaya ako man ang kakulanan. Ako ka nang kasakit. Dili lang ko gusto nga uban nimo. Susamang kinabuhi lang gihapon ang ako masinato. Sadyang naapa ko sa poder ni Daddy Virgilio. Ginawngan ang taglihok. Kaya nga naman di ay. Gibuhat ka pagod na. Waman tingali. Gipanagan-an ko ang maabot. Gatingalig sa itong panagtiayon. Mamahimo lang niya akong sa kabana nga inutil. Tungod kayo ako'y kaugalingong pundo. Imo na sa pang ni anak ko, ha? Nagkasabot ka sa imong tumong. Pero sabta ko sa ako mga tinguha. Honey. Ay na. Ayaw lingot kong biyahe. Please lang. Gusto na siya magpaghilak. Ikaw na. Ang na magdi ko mahilag. Ngayon man kong biyaan. Libaw ko nagkasabot ka sa kong tuyo o tumunghaning. Pero dili lang yun ka gusto mo sa puta. Dili ko masugot. Dili lagi ko masugot. Sa ako niyang pagbalik. Ikapanghambog ko na unya ang higayon ng akong pag... O dili sa unya ko ubos kay sa imong putanaw. Kung ilan ang ablihan ni higayon ang dakong langob sa latrangka. Nagsugod na sa higayon na ang kakuyaw ng ilang sagubangon ni Mr. Virgilio Pinoperte. Wa niya huna-una. Gagawas niya. May laing nagtinguha sa isang bandi. Posible pa gani. Nga usa siya mga sinalikang kauban. Mauray mo na ispak traidor niya. Mao kanay kaluhang tunglo sa mga bandi. Posible pa gani nga sira nito ang bugtong niyang anak. Muhimo pas pagluib niya. Sama sa gibuhat kani ato ni Heraclio nga usa sa duha ka mga anak ni Samuel. Kipatay ni Heraclio ang niadtong higayon. Tiguang na niyang amahan nga si Samuel. Kay gustong ang kunon ang kaputol sa mapa sa mga bandi. Ug niadtong higayon nagpakatao ko sa lawas o sa katigwang nga himalatyon nga mausi sa abas. Eliakim, kung doon ka pa'y angay isulti ka, Miss Brenna, may kalabutan sa mga dugang panimong nasayran sa kasaysayan, basi na mo tuon na siya, nga ikaw yun mao si Draco nga naakaroon sa sud sa lawas ni Eliakim. Gusto ka? Nganong dili man tulo na ako buhaton? Naluoy na kaayaw ko nimo. Judea, Dili man ko gusto makakita nimo mag-uul ka, Eliakim. Kay mag-uul man sa ko. wa pa ko kawadik paglaom. Gabadawa taron niya ni Brina ang maong kamatawaran.
Niya ako pinamis imong kiliran. Dili ta kapasagdan. Daghan kay salamat sa imong suporta, Judia. Agaon, napasad akong hawan sa entrada gyud sa langob ang akong mga tao. Unsa yung namatikdan sa palibot? Baho kayong asupre ang palibot, agaon. Ug may mga karaan na kayong mga ribulto sa mga santos, ang nga buak o nga uling na. Mao ba? O mao ka na, agaon. Ug labihang kadaggang dagko kayong mga bitin. Daghang dagko kayong mga bitin. Usa karong buto-buto sa armas, ladi. Kadit, kay magsusiko, agaon. Tuaron magikan sa dakong langob. Sab! Hoy! Kambo na! Pagandam ka mo! Kay dili ra malayo gikan nini ito ni mutagan ang baba sa dakong langop. Basin og mabuto niya dini ang dagko kayong mga bitin nga giingon nila din. Hala! Tanawa si Maboro kaon! Lago kay bitin! Pustian biyaton! Kadako sa bitin! Pusila ninyo! Tirahe! Pusila! Agaon, duha ka dagko kayong mga bitin ang napatay sa akong mga tao didto suod sa langob. Og naay usasab nga napatayo sa akong tao. Og pagkadako sa bitin. Agaon, Hoy, di ta basta-basta makasuon ngadto sa kinapusuran gyud nga bahin sa maong langob. Tungod kay sa maentrada pa lang gani nga bahin. Labihang dagko na kaayong mga bitin. unsay kapuslanan? Ha? Unsay kapuslanan sa tong armas nga daghang mga bala? Mao na, agaon. Sige, mag-una gihapon ka mo, ha? Og magsunod gihapon kami. Kauban nga ako mga striking force. O, agaon, Birelio Pinupirte. Kamo mo'y mo secure sa palibot. Aron safety ang akong kinabuhi. Aw. O, agaon. Kinahanglan gyud nga way daw tang mahitabo nimo. Aron imo pa makita ang daghang mga bahandi. Dili kay ikaw lang na kung makita din. Kung dili, maangkon kayo. Og maghatag ka na kong kabuluhanan. Dili pa kaangay nga magmaya. Kay layo pa sa tinuod ning atong lakaw. Agaon. Ay, ladin ako ang akong paglaom. Nga mulampos kita. Misali ko ninyong ako mga sinaligan. Ang nga pinili ko kamong tanan. Ilabi na kakayot, ladin. Oh my God. Ang tinawad nila nito yung gisulti mo na Rosaura. Gibihaan dyan ko niya. Uy, hala, uy. Uy, unsa mo sabing tao kinisisiran nito? Gibihaan ko sa kumbana manang. Kitong Inday Brina. Hatagan lamang nato siya higayon nga makatimbang-timbang. Siyalan gayo'y tinuod. Dili na ko kaya manang. Kay mahal ko kayo siya. Mahal ko kayo sila nito. Unya, day. Asa magka naturon siya pangita, Ambot lang ka man na Rosaura. Ambot lang. Kinahanglan nga may mahimo ko sa akong kinabuhi. Dili maayo nga magsalig na lang ko sa akong asawa. Gusto ko makabarog una sa akong kaugalingong mga tiil. Una ko magpakita og balik ni Brena. Hinaot pa unta nga makapaabot siya nako. Hinaot pa unta nga sa akong pagbalik daan ang kalampusan. Makadawat pa siya nako. Og mag-isip paghihapon siya nako nga yambana. Hinaot pa unta. Oy, hala, oy! Kamu manggudi ay kine. Usyalan may akong ikaalagad ninyo. Sila si Brina og sira nito. Gusto ko sila ikasulti. Bitaw manang, niya ba sila? Niya ba ang magtiayon? Kasi itong bisita manang? Ay haladay, ang babay man na nga si Judia. Kauban gihapon si Kalanon. Si Eliakim o si Judea? O, day. Ay tuwa sila sa sala ay nagahulat. Mas mayo niya sila manang.
Aron na ako'y kasambungan sa kukurong gibating kasabanan. Inday, Brina. Sige, magawa sa kuron man ang Rosaura. Ayuhan ko lang unang akong kaugalingon. Bitaw, day. Kay masulubon man kaayo kang tanawon. Ay, Inday, Brina. Unsa to? Bibiya si Ranito Binaperte? Ay, oh, mao ka na. Ug ambot. Asa karong dapita pa ingon. Iyang gibiyaan ang iyang asawa? Gibihaan ni Ranito si Miss Brenna. Mao pa man ang... Mao ka na. Gibiyaan ko na dito. O gusto siyang sabton ko lang kunang iyang katuyuan ng tumong. Miss Brenna, Dili ko gusto mo sabot. Kay mahal ko kayo siya. O gusto ko niya na siya perme sa akong kiliran. Asa man ko na siya? Kana ang wagin ako masayre. Kay wagi siya magsulting asa siya. Kumaw ka na. Nabalaka ko. Nga tingalig tinuod ang niya karon sa kong nahuna. Nga unsa? Nabalaka ko. Nga tingalig miagpas siya misakas kabukiran sa latrangka. may... ambot kay pasabot, wapay nasulti ni mo si Ranito, Miss Brenna. Nga mo agpas siya nga to, sana'y mo tangan karon si ang Daddy Virgilio. Wa gyud Judea. Wa sa mo magkalalis. Wa sad. Mayo mo pagdanay. Mayo sa pangamong pagsinabtanay. Basta kay nabalaka gyud ko. Nga tingalig tuwa karon siya paingon sa tinunglong bukid kanhi sa Kristyanismo. Ang bukid sa latrangka. Nahibaw siya. Nga tinilong bukid sa Kristyanismo ang latrangka. Naibaw ko, Brena. Gagiabot kag katinga karon. Kung nga nung nasulti ko to nimong punga. Pero sultihan ti ka. Wa ko mag-imbintog og galingong sugilanon. Aron ilhon hangtod na ning panahona ag akong pagkaako. Isip mao si Draco Garces. Ako si Draco nga ni asud sa lawas ni Eliakim. Ako si Draco. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.